Positive permi. Kamot jud nga mo taas pag kinabuhi. Kaya mabot kag 100. Tagaan kag kuha ni Duterte 100 kima. Nang maning kamot jud ka jud paluja-luja. Malay mo kung yan sa Ginoo. Maraming na ba noon 20 lang katuig. Ay nako. Siyempre mabot jud ka 100. Lagi ang utak niya pero bilang kuan. Asa pag nahuna nga di na. Imong nahunaon. Mabot jud ka dihang idara kay sigihan magabugado na. Bugado na nasgiyan pohon. Bana-bana na kang giyan sakay nakasijang sak. A few moments later. Hi guys, manjong buntag ni Jung tala nami daris gawas kay gitrima ni Junjun nag mga tanom. Kay nakapi-hapi. Na nagapi-hapi na lay nakaso tanawon. Kuan ba sige nangin. Anong kapangit gusto ka mo gawas? Nagamo ang mga sibujas. Kana trimi kay naitaw mo labay di natakita. Taas na, tepeng na tao. Na nang happy. Mura na inoon nagkuhan diha labat ng mga tanima. Ano man kapangit nga galburuto man ka. Human naman gud kag pasyal, human naman nagsuri-suri ni Junjun daris gawas. Ito pong datos pikas pa. Ako ito pong karon di bugat ba kay mo di mga baog siya kay bugat sa babaw. Mahapi na no bati na. Nagamang kamungay na nagsalingsing. Mag-chisnat sige lang magkuan. Pamuwak ko na muwak na pud. Hindi na siya mawad ag bunga, sige lang magpambunga. Tagak ra ba na pa? Katulong tagok ka na eh. Ipangat to padong pa para mabalik kag ijahang street ba. Adi naman sa makuan. Umupa ni mga anak ni. O sige nga na ba. Putli pa gamay. Putli pa kay taas padapit diha. Balik rin siya. Ni balik, nabugatan ra mong gud na kay taas na. Yung dari ba si babaw dari ka riba? Putli pa gamay. Diya ibalik kay mong jag na happy. Na ba? Na. Sa lingsing raman na sila. Napining tuhoy oh. Tura, hala nalabian ra. Wa na magtepeng. Bukat lagi sila. Nalabian ra. Kari oh. Tagok ra ba ni? Balik ko ganda. Una. Bukat mo gud ni bulan. Kuan manggod, magangin-hangin manggod das gabi ug das adlaw sige lang magangin-hangin. Kapi-hapi ng mga sibujas, nagkaniwang mga sibujas uy. Tag mainit na kay makapanggilgil na ta.
Pig sibuyas na happy-happy. Nagkaniwang sila. Minsan ni mga sibuyasan ni nagka-diabetes naman siguro ning sibuyasan ni nagkaniwang man ipang diabetes naman siguro ni. Yung sibuyas nang giniwang. Murang duhanin dyan ni mama nang giniwang. Masig nanapon ni mga diabetes. Nan ni sakit. Nanay adlaw, yehe nanay adlaw. Kapag ilad ra ka na. Dwarf ra ba ni nga pipino pa kani? Ha? Dwarf na pipino makaon ra ba ni? Kanina. Pero kuhaan ni kay mang bunga ni sa bahay ni pangit. Mga tay-katay ra ba ni? Nagimuhang bahay pangit gibadya nag katadya nagsagbot. Pangit mo taon. Hindi na ka mo gawas, suma naman kaning gawas. Maana di kag igawas ka ba? Gusto mo kag pirmis gawas? Yan na po ng panggubaw. Yung Wala dyan lagi nang ipangguba. pero na tao yung pangkalang nagmayo. Murabi dyan kang kaisog pangit. Mura dyan ka sa mga taga Bohol isog. Makipagpatay dyan, murang daguhoy. Ako bitanong. Bilang usbo, kung ako na rin ako na. Liwat dyan ka sa mga taga Bohol pangit, di magparakansi. Isog ka dyo. Naghana na pagsiligon, hindi ra ba makapanilhig kay pilit. Kay lapok. Pila nakadlaw silig-silig kay lapok. Wala man. Nagani adlaw. Mansa mga sibuyasan nakabali-bali naman. Tigulan. Bukas ang dahon. Nang giniwang ra ba? Abunungan. Buta na tayo abunuhan na siya. Dapat nindot kita na may abuno. Adyo nang nayabono kana adyo yabono organic ra ba? Kita ra bitaw mo gamit, di bitaw balik jaay. Nang giniwang na dyan na sila, bawo ngano na sila. Nanapitaligsik. Bonan sa ning panahon nga mo pakita adlawon sa mo taligsik na pod. Di masabtan nagpanahon. May taligsik pa oy. Narisod. Hi guys, manamig pamahaw. Nakaroon manglakaw mi kay magbayad mi sa mga bill sa tubig. Hero. Ang lasa na mi guys. Na to. Marang mga na mo ni, marang mga tang dun sa mga iro kay nagijahay laman sila sud sa planggana. Ibutangan mo kun na diyang dun kay arong hindi pud sila kuan na ba. Tugnawon. Kag tila ibutang manimaho kay ila mga kaisan. May jahay sila kuan eh. May jahay laman sila sakay eh. Oh. Tanaw lang mas pangit. Oh. Nagpaliot. Sigudi may alkansi kay way ija. Tikang-tikang kang pa bastos oh. Sila manduha na mo sa kay God. Uy pangit. Yay, si pangit. Sila duha mo sa kay na. Matungo-ungo tanar ras pangit pa. Bilangkad-bilangkad. May salama. Bilangkad pa ikag sa ijang talir. Oh, nanapoy tae oh. Na ijang talir nga na. Landay na. Pati tutoy ning landay na. Ay ngunday. Kasi nga si muhang pagka virgin pangit.
Ang niguang nung kawakatilaw. Hindi manglakaw nami guys. Jacket ko kay kuan. Ang panahon di masabot. Ang init, matugnaw. Ano, maniinit na po. Ang init na po, di masabot. Yan, tatawag mo lang ako ni. Si mama na diha. Gila ito sa mama, galigad-ligad. Magyapon kay malapukan, magyapon na kay uwan man. Tanawag panahon o. Mukalit o ginit, mukalit lamang po taligsik. Ganda lang magbaga sa mukha. Rayas na. Right na ka? Ayaw. Ganahan ka mulayas ko, kay maayo mong kaha. Aglubi o, ko persona na po do. Daganay mga ladya. Na, mga nga na, padung na maladya ba, pwede naman ako prason. Hala, lami asaging namunga na, so sato pala manantana, nanantatay matupa. Nagkuhan ka mo. Ang okra na upat ka buok, nakalimtan nagkuha, ni dako nagmayo. Labing nagkuha na sukra eh. Naniguang naman po ng ukra, magtanong na ta. Farmers Market, Cubao, Quezon City. Hinatag sa suki, siguro na sige. Manigatang po yan sa una. Sa West Triangle pata. Uy, ganay Sa buwang Quezon kabayo City. to. Alhangin. Hangin. Ano sa nagatong mag-scratch siya gapon? Nakuha na baka sa jalan. Nagakuhan na rin puno to pa. Taga Bataan. Hinabot ka dire. Napadong o ka ng Tanding. tanding. Di nila kabisado karsada. Di. Di Manila di ay. Mga Tagalog daw to sila. Di Manila. Luya. Di nila kabisado karsada. Munang kadadlaw jita andam pirmi jita ngandam kadadlaw kay wata kay baw sa tang kinabuyo unsay mahinak na natin. Nangandam magadaang kaugalingon matagadlaw. Kay happy pataron jawa day ta kay baw sunod na ng mga orasaha. Kung nanay mga pangitabo nga di natin inasahan. Ang kita mo di. Magampi mo muandam ta pirmi unsay bang pangitabo andam kadang kaugalingon sa kanunay. Lat? Nabugatan ba mo na? Gani, dito mo nagsakay ng likod. Kalsada raman may busy oy. Grabe. Busy ka jo kalsada di mawadag tao. Sa liutot dyan na siya. Man makawat. Ganing karon kay di na ko mangusig kilid. Bakit mo si Mangusi pa ko kilid, luway dyan mo ang kilid. Pero sa una, ganing karon nagbago na ko. Hindi na ko mangus na to kilid. Kiluoy po, pero may mamuha ang kilid. Sa una, kay maglit pa man ko. Magsut-suot ka. Sagag padagan mo ng pero may kung kulbahan mo na agi mo ang kilid, may mapag-imangtan. basta-basta kung overtake ko kalanganin. Pag tugay na tanin type 5. Karon di na kinahanad ako. Maluhay mo ko sa una simuhang kilid nga pirming mamuwa kay pirming makusnutan. Karon di na nabuhatan kay nagbako naman ko. Di na ko mabuhat na. Di ka pa sakit. Hi guys, sumanamig bayad sa tubig. Karon nato nami sa kuan manghilot. Kahilot ning itlog ni Junjun kay gatapiig na buro ni. Gatapiig na itlog mo nang sakit-sakit na. Huwag ipanuot ba? Ato ta siya lagi kay mulili na dagat. Ana mo kuno makitan sa dagat, di maadyo ang tempo. Maadyo dek tempo ang puhon. Kita kadyo ang kuwan. Kita kadyo
isla. Ano man rin ang bumpiro sa Oslo? Yung tabang nas katuloy na suno ka nagbalot. Ang isla sa pulang taas at dagat. Taas ng dagat guys. Nakataas ka ng dagat. Pero ang buhol kay klaro ka adyo. Oh. Nalingaw naman ka. Bawat ang dagat yan. Basta mamuti kanina na natin. Sabihin, hangin. Taas lagi dagat na. Hangin ng dagat pag mamuti. Nagani barko galayag to ah. Mamuti. Ano ba period ni hapit ng pista ni nakatuwa. Sa Juli ka adyo period. Na nagbutang na sila oh. Di man muna. Di mo na. Basta gundi. Kaya simbol magundi. Wala sa'yo sila. Ito kayo nagwa-simbol ba? Bugay. Mula bay rami sabay guys. Ganyan ganyan ng miskusod. Labay rami ka. Mangilot naman dito unahan at mangilot. Madyo na magnarog mangilot. Pero mahilot ka. Nindot mo daw kulot sino. Sa Flora na. Hello? Hello naman ka. Light blue, sky blue, Grabe sky blue. Dili sky blue. Dark blue. dark blue, Oh. light blue. Yung blue na blue. Parang light na lang eh. Basta kay blue. Ima po na green. Green na? Hindi. Bawal siya ng kolora. Yan na siguro na yung uwan kinanindot na magpanahon na. Blue na maglangit. Blue. Yung kuha naman po gani ron. Gani? Ano mo yung parking? Aram kainit. Diya o. Ay dito sunahan. Alam na yung mga tabako. May mga tabako. Kaya namdom ko sa unas. Mga tanam nila na nagtatay sa una. Tabako. Na ah. Na guys sa tabako. Medyo lamag na ah. Medyo lamag na ah. Hindi ka malakawot. Mingming. Mingming. Nindot ang color mingming ka na orange. Ha? Kuha. Lagi ko ha? Balik lang may bay? Wadihag manghihilot. Kagi service gi ko daghang nagbunga sili. siya. Daghang nagbunga Kano sili. bunga sili oh? Grabe, alam na kami panawin. Pwede man sa kuhaon ko. Service daghang may magpahilot pa ng tatay kay madyo siya manghilot ba. Pero ang paghilot niya hiyang. Daghan na po na siya na adyo. Ana ra po junjun diha mahiyang magpahilot. Iyan, di ako po ito magpahilot ko. Giyan pa si mama daw na po manghilot. Ako rin pa nagpahilot kaya di pa ganahan magpahilot ug laki ang manghihilot. Gusto ko baji ra po maghilot. Nagmadyan na siguro. Green pa siya pero sinaw na kayo. Hinog na. Katuto ah. Banga, pusak ko na yun. Saban kas tagija. Iyo, pag ganun sa pang humok kayo nag-sanga. Dahil, sanaon. Tulong na, buta mag-ibihag. Kakakanyag tulong. Kami dari sa kwan gisubong ngapit mi suri-suri daganang nangaligo. Daganang nangaligo. Suri-suri wa mandag manghihilot.
Nasan lagi dani? Dito lagi kitaas. Ay, kung nasa ng taas. Terus dalagit bataas sa dagat kani lagi mo po dagat. Mubukan kuan ba to? Kasi ko driver Tawil. pa kanina. Ko driver pa kanina. Naglubi Ha? Naglubi ga. Asa? Katumbahon. Dahil ka tagi. Ang ikuhag motor kay Joko nang isa ka dari. Panginangin sa mi dari guys karijut. Pag nila yung magkumpa na motor. Kani matumpag ni. Kaligon dani tanawon. Pagod ba yan na? Ha? Pagod. Tumpagon? Mga bitong din na nagpatambayan. Lamya sa hangin dari. Nay sapatos o pikas na lang gabi tay. Hakag pikas dana. Naunasan lagi Tangan dani. nila na okay, delikado mangguni mukulap. Unasan lagi dani. Nang dili pa. Panginangin sa takarijut. Napahilot dyan na, orang mawa dyan ang sakit, di ingag nawawa, kanang mawa na dyan, di ingag nawawa. Binagpikas rag sapatos, paris di ay, na, Kuan na, Yun na gamit na nagibitay. sa magkuan. Manginas. ang binahog, Gamit na manginas. pikas ra. Tanawa, nakabuhangi. Hindi din magdalag duyan. Hindo tagbungas aoy, Hindi, magdalag duyan. marag grapes ng gagmay, ang bunga sa aoy. Magdalag duyan, dire ba? Nakaiduyan. Inay ka ho. Inot diha o magsabit-sabit to. Gani, Ano duyan. yan? Sabi yung tamit-tambag ingani kay bugnaw. Hi guys, lami kadyo presko dari. Harang kahangin. Bugnaw. Panginangin sa amin dari karijit. Buwa mo po dihag manghihilot. Nilakaw mo po no giservice. Ikuha kay na ako na magpahilot. Di mabalik ng taon siya. O karong tagtad, mabalik ta dito. Nakarat kong mama gabi ikay. Naghilot nami. Kadagabi man dyan na siya ng kanang kaplasan. Sikad sa unang nga pag-abot panamo dani. Kadagabi dyan na siya ng kaplasan. Kaya maluoy ko ba? Mong sigig mo na nandiyan likod na sakit. Dyan gabi, naitik na ho. Nagbungot-but siya. Kaya ni sakara kuno kugwa kuno siya na haplasi. Nagbungot-but siya kay wa kuno siya na haplasi. Ngayon kung haplasan, magod ka. Kadagabi, magod ka kanang kuan, haplasan. Nagbungot-but. Naitik siya. Kinisa karalay kuno nga wana siya plastic wana si mama kanang aranang ka kalimtanen makalimot na siya nya kanang usahay ganipod nga magistorya siya lahi agijang lahi gijang kanang istorya matingaran mi ngay ijang istorya na makurat rami ba pero nga na jud siguro na basta kuana idara na Andiya guys, muli nami guys siguro mi ningapit dari siguro mi ningapit dari panginangin. Padong na may uli, nakatunab nung kong swerte. Matag panilag, makatunab po nung tayo swerte. Nalantaw-lantaw rami ni Junjun sa kuan ba? Dagat. Medyo nalaman pa. Presko, karijot. Muli na may balik, kasi mangilot di. Ugma na naman siguro may balik kasi mangilot. Nasalungsod. Neta magsuto gilmit. Sige na siya kita. Kapag may mga tayo pa mo ginasya sa una pagbitaw. Kasi picture di lang isa kita sa itong bahay. Para magudok. Huwag ko na magatunod pa swerte na. Pagkatunod Magkatunod baho na tayo. swerte. Kapag yung baho. Buwang ko. Labaw may nabuwang yun. Swerte mo ko lang matunod kong tayo. Ingnon Matunod kong tayo. tag-swerte ka na nakatunog. Uli nami guys.
Tambay-tambay na rin, katugo naman hinuon. Dami matug, magtambay-tambay sa ilam sa kakahod dyan ba? Lagiro ning bukod. Bukod lagiro. Ala. Ang dako ang kamaisan no? Na mga kinanong nila kalong sa. Nga na pod ni sa una na pod ni mga kanang. Matangan siguro ni Suga. Sa tumas krasada na, pero Suga, tumas krasada. Diba ang ano, butang ang tubo? Dako ako kamaisan, nabot dani o. Basta inana mga bato-bato, mais lagi. Tambok ag mais. Yung tam ni naglain, di ba? Hindi na manubo. Hanggang ngay tanam dana kuan. Mais o kamuti. Ay kamuti. Bulanghoy. Ha. Medyo mga tadyang kinuha. Pero mas natin yung bakay. Asa mga anak kayo, Loton? Wala, dito ko ari oh. Dito mo ko sa inyo kanina. Kung lalaki ba mo to anak? Bana sa mga anak. Dito ina ko si tatay, ito pa sa lungsod. Pilot na lang. Asa mo ka? Ari sa mo dito tayo niya. Dito ako dito oh. Pwede na dire. Sikit yung... Dani ra. Pahilot. Sikit yung kibok likod ba? Sikot ubo-ubo. Medyo ganin nakitan ka na mo tay. Huwag sa inyo nga di ay. Unyara kang balik. Oh, dili na pabor na tayo. Diyan alam mo magilo tay. Sakit to tibok likod lagi oh. Malibot. Piang na magpiang dire do. Ano ka karon sa kasa? Siguro kanina to sa Ano ang lakaw? mga 30 minutos naman siguro. Diyan ako na hilot ko. Si Kuan wala ni lakaw. Giubo-ubo man na siya tay saka si Manang giubo-ubo. Sa kasimanan yung ubo-ubo wala. Sakit ko na yung Manot? likod. Ha? Kawala eh. Sige maglakaw na ko. Hilot mo na oh. Mangilot po na, napi mangilot diha. Semento, kasi. Sige maglakaw. May ka nagdadakang haplas tay. Hingilit din ko. Nay piya, nay panotong piyang, gusto mo akong likod sa. Ha? Daan ko pag yun. Mabatok na siyang daghan tay. Kusay, masakit ang dugan ganit. Mabatok ko na siyang daghan. Timbog na. Naman ko piyang sa dugan pagod. Panuot, buwan, lawasan. Oh, pagkay. Mga basta ngiti ang yun. Ang gano'n. Ha? Basta ni piyang? Medyo gani nga makang nakitan, muli na rabanta mi. Dami gani. Ni again ko yun ya. Wag ito magkuhan. Ningan tumi si Muhang Bay. Ngayon, padulong na mong uli. Oh, nagsuri-suri kami diya sa ubong, padong nang tamay mo uli. Nilugsong Kita pamit makanamo. sa ubong spray na nanawag. Suri-suri ba? Labjan man kanamo. Wala magalisod ha? Wala na okay. Ayan, murong ko, murong. Urong kamay pa, hindi siya mag-isa. Para di ka maglisod. Hala. Duda, kasi ang lagi nila. Hindi man mawala-wala akong kuha. Sige, ginamog tambal mo lang gihapon. Panuot siguro kung mga piyang di sa likod. Panuhot ko nga pala, pagpanuhot tawangan. Muhalang yung haplas ko, muhalang yung haplas. Wala kalang eh. Wala. Kaya ang pagkasan niya mako, yung panuhot ako. Ano din natin, di mo talabog halang, panuhot. Panuhot eh. Ang kanay kay, wala panuhot ko. Hasta ang hawak siguro. Kahinunan. Hasta ang hawak sa. Nagbiyahe man gud mig buhol tay. Nagmotor rami, kaniyang gigamit ito mitbahol. Pag uli na mo gikag buhol, mo na na isang gibati. Siguro mo, siguro po niyang ibate.
tunog tayo sa barge. Kadlawon pambiyahe. Saan po yung ato sa Bohol? Birthday sa Ako, taga Bohol man ko. Taga Bohol ka. oh, Hmm. birthday sa ugang babae. May dalan, may are. Diri na ko na abte. May nani kay dito ba pupunta makatang ko. Pinakailapod ka na ko. Ha? Sige na ba, lamig pahilot na sinyo. Sinyo agad. Ay, Das niaging kon, si mama po tuwi mo ang gihilot. Das mga niaging buwan. Pinakadyo? Yung mga baga? may nagilap ka. Ha? Tay tay. Pang bawa sa Palitog kulapo. pantok pula po tay ba? Pang painit sa lawas. Ato ulit, kuhan dama. Dawatan na kay Pasko ra baron. Salamat kay tay ha. Salamat kay Mayroon kayong balik na pagkugma, kapuya balik na rin doon media bro. Doon naman. Noon na gani. Salamat ah. Salamat. Suga pa sirit may. Ari na ko. Ah, sige tay. Salamat tay. Salamat sa Ginoo kay nahilot ra jud. Hindi na kadyo sakit. Ha? Ano ang ganahan niya manghilot kay may sagol na kuan ba orasyon ba? Oo. Modern daghanan ni diyang magpok. Hilot no. Salamat sa Ginoo kay nahilot ra jud. Hindi namin mabalik ugma. Kaya na sakpan kay kuha-kuha mo gud. Dagan kadyo magpahilot tanan ni Jack kay daghang mga adyo, mga bata kasagaran. Iyang Sa ning kasadaan ni. Basta tapuan grabe murag tulaan. Ano ni guys, kauli na mi gikan nag Suroy. Tajak na naman ta dari kay motor man may magibutang na sa gianan. Kalsada naghilo kayo, dahil kalsada wala kasi nagbalik mi kuha ang siguro ng tublong ito. Nahilot sa kalsada ra nagpahilot tay, naghilot tay. Kita na po namin sa kalsada.